Din atong founding founder sa atong Divine Mercy Prayer Partner Philippines, sa Mission Philippines, Brad Rico. Mga nagalalay, mga igsuon nato gikan sa nagalalay kalungsuran sa Diocese sa Tagbilaran. Mga pilgrims kitang tanan nga naluwas na salbar ug nabuhi sa kaluoy sa Dios, pinaagi sa iyahang grasya alang kanatong tanan. Maadtong hapon. Viva Santa Faustina! Itong atagan sa Santa Faustina sa masibang pakpak. Pasalamaton ko ni Father Gilbert sa pagkadaguan din sa atong chaplaincy. Sanglit nakabalik ko kay naadistinong magpugudinhi o mga hapit tuha ka tuig sa mag-upa kong pare. Haong kayo ang Ebanghelyo nato karon mga igsuon sa kasanglugan ko nato sa pagpasidungog ni Santa Faustina. Ngano man ang Ebanghelyo karon naghisgot sa pinakamahinungdanong butang nga kitang tanang mga gibunjagan di mahimong bulikay o di kita kaipsot o di kita kaiskapo. Unsa man ang butang nga di kita kaipsot, sabot mo kaipsot na di kalikay. Kining gitawag og misyon. Tahas. Ingon ang Ginoo, lakaw kamo. Giingnan niya itong 72 ka mga tinunan, mga dili itong 12 katong ipadaan niya nga laing bumbong sa iyang ipadala. Lakaw kamo, isangyaw ang maayong balita, ug ingna sila nga hapit ug ang gingharian sa Dios maghari. Hintuo ba mo nga kanang inyong kinabuhi na ay misyon? Yes. Ha? Kamu ba nga minjo? Nalipay ba mo sa inyong misyon? Ha? Ay, tinuod. Ganahan ka bumumudog sa inyong bana nga mura nagmahog tipaw-o? Ha? Ha? Ganahan ka ba bumumugak ko sa inyong bana nga usahay? Mura naglubing buang nga gamunog lang paso. Nao? Ha? Tungod sa kahago sa pagpanginabuhi. Mauman na inyong misyon nga gihatag sa Ginoo kaninyo ang pagpatunhay o pamilya. Ya karon sa gidugayon sa inyong kinabuhi, 25 years in marriage, 50 years in marriage, are you still happy with your mission? Ingon maginulakaw kamo aron isang iyaw ang maayong balita. Kamu mga tiguang na dinhi nga mga magtiayon. Nagabati pa ba mo sa kaanindot sa inyong gugma o anniversaries ninyo o kasal? I-celebrate pa ba ninyo? Tuo na yung banding na. Hindi nga na masangkit i-celebrate pa rin. Nagkungis na ganun mo pa yung i-celebrate. But kaya ba mo, every anniversary of your wedding, every anniversary of our priesthood, my priesthood, Father Gilbert's and Father Herbert's, these are significant milestones that we are still working and doing our mission. Kanang hinglahutay ka sa imong kaminyoon. Mabito ako malipay mo kung magkakitag mga pari nga tiguang. Or mga magtiason nga tiguang nga kanang holding hands, mga puro lagi pang ango-ango, ano? Kanang bitang magtiason nga holding hands, madam ano sila magilhanay nga, kay nakalimot na. Itong bana, sister, agaka ko, no? Yung botong asawa, berat, mga unata. Wala mailhig isayan. Pero ang pagtuman sa misyon nagihatag sa Ginoo nato. Kami mga pare, naabot ni misyon. Ang pagsangyaw o pagpadala sa maayong balita o pagtabang sa mga tao nga masantos o makakita o dang padung sa langit. Kamu lain-lain mga mga parukyaan eh. Initanaw ninyo sa inyong kurang paruko. Kahuna-huna pa mo Ginoo? Ha? Kini ada aja na mo sabagin sa inyong kurang, di naman na ito hiskutan na. Pero itanaw ninyo sa inyong mga pares, pres, makahinumdum mo nga sa naas yung Ginoo. Kasi kinitanaw ninyo sa inyong kura, tampuhon o cluster. O
O di ba mayroon kay daghang project. Misyon. Maumapod ni ang gisangyaw ni Santa Faustina. Sa dayari ni Santa Faustina, katong gitawag Divine Mercy in my soul. Giklaro ni Santa Faustina, ingon siya dinhi, aw yun gibasa gabi, ingon siya, I feel certain that my mission will not come to an end upon my death, but death will be the beginning of my mission. Para sa inyo sa Ebanghelyo, mission man po ng Ebanghelyo. Sa ipasindugan na to, misyon pagsangyaw sa kaluoy sa Diyos. Unaingon na ba Ginoo, kapadaha ko ninyo, isip mga karnero, ngadto sa mga lobo. Kaila ba mong lobo? O may lobo din sa ato? Wolf. Wala na mga iro, nga dagko, nga bangis, kusog mamaak, hain o gipon, kusog mo pahit, kusog mo kasnat sa ilang tukbonon. Unya imagina, kita mga karnero, ang atong gidasdas, mga lobo. Unya ang karnero, jabo gunay, hait nga ngipon. Ang karnero way sungay. Ang karnero di ka mao mamugno. Ang karnero di ka mao mangamras kay di mo na hait og kuko. Unya gipadata, patok sa mga lobo, samay atong mahimo. Ha? Kikita mo sa Ebanghelyo karon ang kontras kapadaha ko ninyo isip mga karnero ngadto sa mga lobo. Musagon man nato. Sa may armas nga diin gisaligan nato kinigiingog kaluoy sa Dios. Nga di jud niya pasagdan. Amen. Tanawa God. Tanaw kita ko ninyo daghang mga tiguang na ani. Daghana nga subuna, daghana mga upaw ani, daghana mga hingo. Pero tanawa inyong kinabuhi. Una-unaan, pila ka kaluoy sa Ginoo ang hingabot sa inyong kinabuhi. Sa panahon nga inyong mga anak, ipaglujan pa ninyo. Sa panahon nga inyong mga anak gamipon, nakalibang o green, kaya mo pa'y pagtukod o magtubo sa pag-ang o sa tamo. Sa panahon nga hingkutan sila sulira pagkalimutaw, kay init kaso. Sa panahon nga upang mo'y bahay ng ipon mo, sa mga panahon nga upang mo'y tarong trabaho, nagkaroon hayahay na mong pagkabutan, muadto na mong Singapore, muadto na mong Malaysia, mga 5 apo. Kanindot, anak. Sa mga panahon nga nasa kita, muna nagalingkawas tas Ginoo, sa iluwas tas Ginoo. Sa panahon nga galubog ta, nanubo na ta sa itong bana, sa itong asawa nga atyaw pangitag lain. Pero nabuhi gihapon ta. Di ba din na kaluoy gikan sa Ginoo? Nga naman nga nabati man nato ang kaluoy sa Ginoo. O maminaw ta sa Ebanghelyo karon tungod kay hingsanom kita sa iyang misyon. Importante rin ang pagsanom. Nga naman, pagtando na to sa misyon nga gihatag sa Ginoo, diha na kita magsugod ang gitawag og kaakuhan. Mga pagkasal ninyo, pag-ingon ninyo, kung dawaton ang humbana, mo to'y beginning sa inyong misyon. Pag-ordinar na mong tulong ka pare o sa mga pare, pag-ingon na mo sa obispo nga o bishop, among tumanon ang tawag sa pagkapare, mo to'y sinugdaran sa among kaakuhan. Nga naman kinahanglan na kitang mubuhat kay ingon ang Ginoong Jesucristo karon lakaw mo. Mo bitaw nga nay mga batanon mangutana na Father, unsa man di ay kanang sugnanan sa usa ka ulitaw or daga nga angay nakong minyuan. Ang itong bago yun ko nga gusto gani mo maminjo nga di mo mga pasmo. Pag minjo mo mga daga ulitaw nga bagag kubaw. Anong pagkakubaw? Kana bitaw ang kubaw nga hagashas, nga sapsap ang panik o sapsap ang lapalapa. Kaya maminjo gani mo sinaw kaajaw panik, o dyan murag way tatsa nga dagkog arios, pasmo sa mo na. Noon na. Usahay di man tamuangay o ulitaw daga nga hagashas o kamot. Nita mo angay o bana nga bahong singot.
Pero diha ba yan ang napita mapakita ang atong kamatinud-anon sa atong misyon? Mga ijumbana, o nga rin ijumbana driver, mga ijumbana, mekaniko, ini kagabi mahong asite, atsaw bugnoa, atsaw bugawa kay mekaniko man. Asa mo bahong asite o bahong burika? Asa mo ibilion ni ijumbana bahong asite o bahong burika? Pagtuman nato sa misyon gikan sa Ginoo. Mga katikista sa minister, susnihit na naman ni katikista o minister karon. Mga batanon ni naganahan. Di naganahan, bisag asa ka ulusura, aso na bang naiusan, duhat tulupan ka musulo katikista. Nga naman, mautana sila pilay sweldo. Bitaw tanawa ka na tuig manjud ni ako mohatag og tog ana aprete pila ra ka parokya ng tabing dagan 5 musuod uban jamo gani ngano man wala sila kabati sa gitawag og misyon og tahas pagsangyaw sa maayong balita. Kita sa una mga katikista sos luoy gani kaayo lay ministers di ba ka nang paghago na tumo tay sweldo bisag ngana ta ing lakutay ta. Sa una ito na istorya sa balilihan ng mga katikista. Balilihan ng katikira kay gahuwa na suba man. No? Nice kayo katong magbalilihan na may door, barangay doron o balilihan. Angilan, ang tikira, ang bikas. Sa una, wag pa man ay tulay, wag pa nantay-tayan. Istorya sa mga tiguan sa balilihan. Mga katikista sa una, giga magklase na pista po ang tikira. Mamista po. Ujog sa pare, sa mo lagi tulay. Muubog man sila. Natural ini ubog kay usay tao man ang musok mo tao ko man ang suba dito sa dorong gikan sa usaw. So manggipalda mo may usok pantalon sa mangisayal man to. So ini padung nila ubog kay mamistagod gikan sa klase. Natural tangtangon to ilang ilawom no katong mga underwear nila kay alama mabasa padung ko mamista. Na ujog sa pare ni ini ubog nila sa suba kay una sila kay umhabog ang tubig kay murag lawa masuwa umhabog po. Sige mag-istorya. Sige po panglibag sa pare na tingada ko sa gayong grupo sa mga katikista yung ubog suba kay padong mamista nga tikira kag balihag ka nang klase. Ay tinalagi sige istorya bisag asa ka do. Tinga sila hingabot na sila sabay sa pamistahan. Gangana kuno gihapon. Mutong nang ikabuhi kuno mga tao ato karon kisa man kay mo na nakabantay na hinlabay na sila sa suba pag-adyo nagpaimo gihapon pasti ba't ang imo ba ang ilabang dedication o commitment katugoy lang pag-ana sa suba na kung tutupay wala man higitabok na kung sila pag-adyo dyan mo may tubig na nalinga magkasigig istorya so suway hamong-hamong galakaw atong bahay padung pamista. Diha lamang sa pagtuman nato sa itong misyon mga igsuon, makapati kita sa lihok sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Usay sige man tayo, Lord have mercy. Christ have mercy. Pero kanang kaluoy sa Ginoo moabot na sa atong kinabuhi diha mismo sa atong paghago pagtuman sa iyang misyon kay dito ta niya pasagdan. Muna ingon si Santa Faustina sa iyang dayari nga my mission is to be a bringer of mercy, an instrument of mercy to other people. Di mahimo ning kaluoy og di makita. Di mahimo ning kaluoy o di mahikap o di mahimo ning kaluoy nga patay. Kay nabuhi ta sa kaluoy agad pangunta-on nga kita mahimong kahimanan sa kaluoy ngadto sa ubang mga tao. Maunay misyon. Ang misyon nato naa sa atong inadawat lang nga kinabuhi ug asa tagipahiluna. Ug asa tagipahiluna mo nga taman sa mahimo adyaw jud bija sa imong misyon kay ikaluhian ta sa Dios. Iniguli na to gikan dinhi sa simbahan karon manguli ta mauadto ta sa atong lain-lain mga lugar padasyon jud ta sa atong misyon. Pagdigamo na pud pagbalik
Maglaog na po mo baboy o balik. Mag-ilis na po mo diaper sa inyong mga tiguang. Mumiting na po mo BBC karong Domingo. Mumiting na po mo Finance Council karong Domingo. Maunang atong misyon. Kaya diha sa misyon, mabati na to nga ang Ginoo. Wala magpasagan na to. Mabitaw kini mga sundao ko no, o uban, na adjud importante kini gitawag og slogan. Ang mga sundao ang ilang slogan kuno kay no retreat, no surrender. Ay misyon man nila. Unya ang mga Marines mod, no gods, no glory. Ang mga pulis, ilang slogan tungkol sa ilang misyon, no pain, no gain. Ang mga security guard wa po alkansi, iwan ang mga sikyo, no ID, no entry. Tanod, barangay tanod, wapod pa alkansi yung barangay tanod, way kape, way diyote. Misyon. Hinaot ang misyon sa Diyos na gitiyang nato, pinagay sa tungkunyang, o isangyaw ni Santa Faustina, buhi sa matag sa kanato ng mga gigaloyan sa Diyos. Viva Santa Faustina!